Gihikay na sa Police Regional Office 7 ang kasong kalapasan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, batok ang Stephen Tapulado nga nasikop atol sa pagronda sa GITUHUANG Shabu o drug laboratory sa Dakbayan sa Cebu. Kahinumduman nga gipahigayon ang maong operasyon niadtong Lunes, Hunyo 30 sa Barangay Zapatera. Base sa investigasyon sa kapulisan nga ang mga naluto nga shabu, cocaine ug mga party drugs ni Tapulado ipadala sa mga lugar sama sa Boracay ug mga dapit sa Metro Cebu nga dunay mga high-end nightclubs. Labing layo nga iyang padalhan mao ang Zamboanga City. Gipaabot karon sa kapulisan ang resulta sa forensics examination sa mga kemikal ug mga gamit nga nakuha sa usa ka lawak sa apartment nga gituuhang gihimong usa ka mini drug laboratory. Plano karon sa PRO7 nga susihon ang posibilidad nga adunay mas lapad nga sindikato ang nalambigit sa operasyon ni Tapulada. Ang hepe sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Rodrigo Maranan, mituki sa ilang proseso nga gihimo karon sa mga ebidensya nga nakuha gikan sa suspect. Initially, ang report sa akin ng chief ng crime lab doon sa isang specimen na naisubmit sa kanila ay nag-positive na sa MDMA. Ibig sabihin, yung MDMA ay kung tawagin niyan ay methylene dioxymethamphetamine, no? At ang ibig sabihin niyan ay yan yung pinaka-main ingredient ng party drug. So, ibig sabihin, positive sa party drug yung ilang chemicals na na-recover doon, no? At yun namang mga powdery substance na na-recover, medyo madami yon sa iba't ibang pakete, sa nakalagay sa mga plastic, mayroon pa nakalagay doon sa mga metal containers, ay kasalukuyang sumasailalim pa sa technical analysis ng ating mga chemist, no? Atol sa operasyon nasakmit gikan sa mini laboratory ang mga kemikal, capsules ug uban pang ipiko nga gituuhang gigamit sa paghimo sa mga ginadiling drogas, ilabi na sa party drugs. Samtang mipagawas og katin-awan ng Philippine Institute of Chemical Engineers kon PICHE nga subay sa ilang pakig-alayon sa Professional Regulation Commission kon PRC, nasayran nga si Tapulado dili usa ka licensed chemical engineer, gani wala kini nakahuman og kursong chemical engineering. Kini sukwahi sa unang impormasyon nga giluwatan sa kapulisan nga usa ka chemical engineer ang suspect. Gawas ni Tapulado, mag-atubang sabog kaso ang iyang kapuyo nga naatlan sa kapulisan sa apartment atol sa ilang operasyon. Kini si Sarah Balaba, CNU Communication Intern, alang sa MyTV, Cebu.